Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining lisuna atong i-conjugate ang usa ka bu-ending nga verb, ang yobu o mutawag di sa telepono ha, kundi mutawag og tao. Sa uska gatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang natuki sa mga miaging leksyon ug gamit ka is pangadlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo-conjugate sa yobu, maka-conjugate na kag bisag unsang bu-ending verb. Kini ang ikaupat ug katapusang parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 76 haska uska gatos. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uska gatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga Nihongo. Ug kining lisuna mosuma total ni ining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka bu-ending verb, yobu, mutawag og tao. Ang mga laing-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form yobu, te form yonde, conjunctive form yobi, ang plain negative non-past form yobanay, ug ang plain past form yonda. Niining puntuha, dapat ka mauna ka mo conjugate niining mga basic verb forms. Kung dili pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 28. Nining bidyuha, atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation, numero 76 hangtod ikaus ka gatos, ug kini mulangkob sa passive tense, buhaton, causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mobuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, ug di matiwas og buhat. Niining higayuna, kung pwede kong mohangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini, pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. 76 ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula kay rareru. Leksyon 79. Gitawag, yobareru. Atong sample sentence, abinimo gitawag kas maestra ganiha. Kimi wa sakihodo sensei ni yobareta yo. Kimi wa sakihodo sensei ni yobareta yo. 77 ang causative tense, pabuhaton. Ang formula kay saseru. Leksyon 80. Patawgon, yobaseru. Tungod kay maayo yang in English, ako siyang patawgon kang Mr. Smith. Kanojo no eigo ga jouzu dakara, Smith-san wo kanojo ni yobasemasu. Kanojo no eigo ga jouzu dakara, Smith-san wo kanojo ni yobasemasu. 78 ang causative passive tense, mapugos og buhat. Ang formula kay saserareru. Leksyon 81. Mapugos og tawag. Yobaserareru. Tungod kay di ko kaayos akong auto, napugos og tawag og mekaniko. Kuruma wo shuri dekinai kara, seibishi o yobaserareta. Kuruma o shuri dekinai kara, seibishi o yobaserareta. 79 asa hangtod mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo. Leksyon 84. Hangtod sa mutawag. Yobu hodo. Medyo komplikado ang problema nga mitawag na lang siyag tubiro. Mondai wa kanojo ga haikanko o yonda hodo 複雑だった。問題は彼女が
配管工を読んだほど複雑だった。80 bang, mubuhat sama ni o sama sa. Ang formula kay plain form sa verb plus tori ni. Leksyon 85. Mutawag sama ni o sama sa. Yobu tori ni. Yobu tori ni. Kinahanglan mutawag ka sa dolphin sama sa pagtawag sa trainer. Kimi wa trainer ga yobu tori ni iru ka o yobanakya. Kimi wa trainer ga yobu tori ni iru ka o yobanakya. 81 bang, intensyon. Balak o tumo nga bubuhat. Ang formula kay ru tsumori. Ru tsumori. Leksyon 86. Balak mo tawag. Yobu tsumori. Yobu tsumori. Tungod kay di ko kaayo sa akong TV, balak nako nga motawag og electrician ugma. Terebi wo shuri dekinai node, ashita denki ko o yobu tsumori desu. Terebi wo shuri dekinai node, ashita denki ko o yobu tsumori desu. 82 bang, balak nga di mo buhat. Ang formula kay nai tsumori. Nai tsumori. Leksyon 86. Balak nga di mo tawag. Yobanai tsumori. Yobanai tsumori. Tungod kay makaayo ra ko sa akong TV, balak nako nga di mo tawag og electrician. Terebi wo shuri dekiru node, denki ko o yobanai tsumori desu. Terebi wo shuri dekiru node, denki ko o yobanai tsumori desu. 83 bang, personal nga obserbasyon. Murag mo buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus so. Leksyon 81. Murag mo tawag. Yobiso. Yobiso. Murag mo tawag siyag pulis. Kare wa keisatsu o yobiso desu. Kare wa keisatsu o yobiso desu. 84 bang, hungihong. Nadunggan nako. Ang formula kay full conjugation sa verb plus so. Leksyon 87. Nadunggan ako nga motawag siya. Yobuso. Yobuso. Paghuman sa aksidente, nakadungog ko nga motawag siya abogado. Jiko no ato wa kare ga bengoshi o yobu so desu. Jiko no ato wa kare ga bengoshi o yobu so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o hungihong. Asa ani dili klaro. Ang formula kay full conjugation sa verb plus rashi. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga motawag siya. Asa ani di klaro. Yobu rashi. Yobu rashi. Mao gihapong sentensa, paghuman sa aksidente, murag o nakadungog ko nga motawag siya abogado. Jiko no ato wa kare ga bengoshi o yobu rashii desu. Jiko no ato wa kare ga bengoshi o yobu rashii desu. 86 bang, personal nga obserbasyon o kaha hungihong. Asa ani dili klaro pero kini karon colloquial style bali dili kaayo formal. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitay. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga motawag. Yobu mitay. Yobu mitay. Mao gyapong sentensa, paghuman sa aksidente, murag o nakadungog ko nga motawag siya abogado. Jiko no ato wa kare ga bengoshi o yobu mitai desu. Jiko no ato wa kare ga bengoshi o yobu mitai desu. 87 bang, aron mo buhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Leksyon 88. Aron mo tawag. Yobu yoni. Yobu yoni. Aron ang pasyente di magsigi og tawag og nurse, ibutang ang mga kinahanglanong butang ni ining lamisaha. Kanja ga kangoshi o itsumo yobanai yoni hitsuyou na mono wa kono tsukue ni okinasai. Kanja ga kangoshi o itsumo yobanai yoni hitsuyou na mono wa kono tsukue ni okinasai.
88 bang nabuhat na. Ang formula kay te aru. Te aru. Leksyon 89. Natawag na. Yonde aru. Yonde aru. Natawag na nako si Ms. Tanaka sa meeting apan si Mr. Suzuki wa pa. Tanaka-san wa kaigi ni yonde arimasu ga, Suzuki-san wa yonde arimasen. Tanaka-san wa kaigi ni yonde arimasu ga, Suzuki-san wa yonde arimasen. 89 bang buhaton daan. Ang formula kay te oku. Te oku. Leksyon 90. Tawagon daan. Yonde oku. Yonde oku. Para di ko malimot, tawagon una nako daan ang karpintero. Wasurenai you ni daiku o yonde oku. Wasurenai you ni daiku o yonde oku. 90 bang mubuhat pa ingon nako umibuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Ang formula kay tekuru. Tekuru. Leksyon 91. Motawag sukad pa kaniadto hangtod karon. Yonde kuru. Yonde kuru. Ako siyang gitawag og Takeda-kun sukad pas una hangtod karon. Kare wa Takeda-kun to yonde kita no desu. Kare wa Takeda-kun to yonde kita no desu. 91 bang mubuhat palayo nako o mubuhat kikan karon hangtod ugma damha. Ang formula kay te iku. Te iku. Leksyon 91. Motawag palayo kanako o motawag gikan karon hangtod sa kaugmaon. Yonde iku. Yonde iku. Tungod kay aduna kanay PhD, tawgo na tikag sensei sukad karon. Anata wa mo hakase go o totta no de ima kara sensei to yonde iku. Anata wa mo hakase go o totta no de ima kara sensei to yonde iku. 92 bang why buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Ang formula kay ang nai sa nai form sa verb mahimong zuni. Leksyon 92. Why tawag-tawag o samtang wa nagtawag. Yobazu ni. Yobazu ni. Giayo niya iyang kotse nga way tawag-tawag og mekaniko. Kanojo wa seibishi o yobazu ni kuruma o jibun de shuri shita. Kanojo wa seibishi o yobazu ni kuruma o jibun de shuri shita. 93 bang why buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2. Ang formula kay ang nai sa nai form mahimong naide. Naide. Leksyon 92. Why tawag-tawag o samtang wa nagtawag. Yobanaide. Yobanaide. Mao gyapong sentensa, giayon niya iyang kotse nga way tawag-tawag og mekaniko. Kanojo wa seibishi o yobanaide kuruma o jibun de shuri shita. Kanojo wa seibishi o yobanaide kuruma o jibun de shuri shita. 94 bang musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga hajimeru. Leksyon 93. Musugod og tawag. Yobi hajimeru. Yobi hajimeru. Gisugdan nako siyang tawag og honey dihang nahimo nako siyang girlfriend. Honey to yobi hajimeta no wa kanojo ga koibito to natte kara desu. Honey to yobi hajimeta no wa kanojo ga koibito to natte kara desu. 95 bang mokalit og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga dasu. Leksyon 93. Mokalit og tawag. Yobidasu. Yobidasu. Ang pasabot pod sa yobidasu kay formal nga motawag o ipa-page ang tao. Paging Mr. Smith, palihog ari sa labi. O yobidashi o moshiagemasu. Smith-sama, lobby made okoshi kudasai. O yobidashi o moshiagemasu. Smith-sama, lobby made okoshi kudasai. 96 bang mubuhat og mohunong.
Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kakeru. Leksyon 93. Motawag ug mohunong. Yobi kakeru. Yobi kakeru. Ang pasabot pod sa yobi kakeru kay moapila o manawagan. Si Mayor Chow mitawag sa tibuok syudad nga motabang sa mga refugees. Chow Shichou wa zenshi ni nanmin wo tasukeru you ni yobikakemashita. Chow Shichou wa zenshi ni nanmin wo tasukeru you ni yobikakemashita. 97 bang motiwas ug buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb owaru. Leksyon 93 gihapon. Motiwas og tawag. Yobi owaru. Yobi owaru. Paghuman og tagsa-tagsa og roll call sa mga estudyante, atong sugdan ang klase. Seito, hitori-hitori yobi owatte kara jugyo o hajimemashou. Seito, hitori-hitori yobi owatte kara jugyo o hajimemashou. 98 bang mubuhat og usab. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga nausu. Leksyon 94. Muusab og tawag. Yobi nausu. Yobi nausu. Usbon ta ang roll call sa tanan kay wa nagtakdo ang estudyante sa listahan ug ang kwenta sa estudyante nga anaa sa classroom. Meibo to kurasu ninsu ga awanai no de minna o yobi naoshimashou. Meibo to kurasu ninsu ga awanai no de minna o yobi naoshimashou. 99 bang hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kiru. Leksyon 110. Hingpit nga motawag. Yobi kiru. Yobi kiru. Kinahanglan tawgon nato tanan ang dia sa listahan. Risto no minasan wo yobi kiru hitsuyou ga arimasu. Risto no minasan wo yobi kiru hitsuyou ga arimasu. 100 bang di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Leksyon 110. Dili makatiwas og tawag. Yobi kirenai. Yobi kirenai. Daghang estudyante sa listahan nga di na maato og tawag sud sa 10 minutos. 10 分で呼びきれないほどリストの生徒がたくさんいます。10分で呼びきれないほどリストの生徒がたくさんいます。Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mobuhat. Mobuhat sama ni o sama sa. Intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mobuhat. Nabuhat na. Mobuhat daan. Mobuhat patubang diri ug mobuhat palayo gikan diri. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya mohunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, og di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tayo mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra sa sakyanan,
ug break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligo ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.